Mayong adlaw kanatong tanan. Ako si Juben Cabasa, usa ka lumad nga lumulupyo sa Barangay San Antonio, Talakag, Bukidnon. Nakatrabaho ko sa usa ka multinational kumpanya sa Talakag nga nagatanom og saging sa Dole, Philippines, sulod sa 19 ka tuig. Usa-usab ako ka negosyante sa trucking services sa usa ka kumpanya. Aniya na ako karon sa 17 ka tuig nga panerbisyo isip usa ka barangay kagawad sa Barangay San Antonio. Og aniya na ako sa ikaduha nga termino sa akong pagkakagawad. Ang akong inahan usa ka higaunon sa Libuna, Bukidnon, ug ang akong amahan si Bernardo Cabasa, kanhing Sangguniang Bayan member sa Talakag, Bukidnon. Ang akong nakita nga problema sa Talakag, Bukidnon mao ang wala na develop nga mga tourist spot. Ang Talakag usa ka paraiso nga daghan og turismo og kini mahatagan og pagtagad usa kini ka potensyal sa atong munisipalidad. Apan wala kini na develop og insakto. Ang Talakag adunay igo nga pondo apan wala ni tanan na implementar. Ang nakapaghat kanako sa pagdagan isip usa ka Sangguniang Bayan member mao akong pagserbisyo sulod sa 17 ka tuig tungod kay akong nakita nga doon na pa ko'y dako nga mahimo sa entero sa Talakag. Usa-usab nga nakapaghat kanako si Engineer Earl Navarro ug si Council Lorenzo Latan ug si Vice Mayor Tuto Laguyan ug ang among grupo sa Sangguniang Bayan tungod kay akong nakita nga tinud-anay ug kinasing-kasing ang ilang paningkamot aron makaserbisyo sa Talakag, Bukidnon. Kung buligan sa kaytas-an ug inyong suportaran, mag-uban kita ug atong atubangon ug pagitaan og solusyon ang ipang-atubang sa atong mahal nga Talakag. Sa tibuok nga lumulupyo sa Talakag, Bukidnon, ako nagahangyo kaninyo nga atong suportaran si Engineer Earl Navarro tungod kay akong nakita nga siya ang tao nga makahatag og solusyon sa mga problema sa Talakag ug kang Mayor Renz Sulatan ug Vice Mayor Tuto Laguyan uban sa among grupo sa Sangguniang Bayan. Hiusaha kami nga makahatag og serbisyo sa tibuok lungsod sa Talakag. Daghang salamat, ang Ginoo magauban kanato.